sarayawon. Ayon hanlet denyo og samarnon, mga kalagasan og batanon, hakurat sa narihagud dayon. Labi na ang mga bisita, nagaandam hanira igagala. Mayada bugos ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habursa. Hala na sige kita, ang mamayor ngan han hermana, nasayaw na hiran kurat sa ubog ang soradahan banda. Sikat gud labi kun may paton, mga dayo lain-lain nga naong. Ang kadaman ato haplaza, nag-aarikin pagkuransa. Sikat gud ining nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gunlaan iraayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pamustura, kay damo ang haya na gala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita. Maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Ada bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturo tomba. Pero namimiling pahindaraga, nga iyaig aadohin kuratsa. Nagatawonan hipausa, kay ang lagas nagibaan porma. Pagsayaw laniyahin kuratsa, nagluluhod-luhod ngang nadubal.